kabro nganong na traffic mining bansalan dili mining ngani nga dati nga tig-agi-agi ta ani sa kay hinungdan ani nganong ga traffic mini siya. Grabe kataas yung traffic, malangan gid tagsamot aning biyahe taas kayo ang linya. Diyan mo kayo na traffic ning bansalan nganong naunsa man siya kung sa bagay tagbuan kung sa kay naa dito sa unahan sunod kita ani sa traffic. So, mga kabro no, mga kalagan, grabe ka traffic ning bansalan karong time. Ug kita kalusot ani. Sa kay hinungdan ani nganong na traffic man as kayo ang traffic. Okay, takalusot ani. Saka hinungdan ani sa traffic no, nganong traffic man gayo ron. Taas kayo ang linya sa mga sakinan. Ano ka na traffic ani? Siguro po ni dako kay og dako pa na plane siguro ni kay og dako pa ni na plane ni skilit ang mga sakinan niya wala man na plane. So na gini hinungdan nga nganong nag-traffic ay wala day pagi ang pikas kasada di ay mao di ay mao na traffic kay wa man pagi ini pikas kasada sa kay hinungdan ani nganong wa man pagi babagan man ni ay. Under construction siguro ni kay mandre ogi patipas man sa lae apikas lane sa kay hinungdan ani nganong na traffic man wala patay balita ani nga sa hinungdan. So muna gingon nga ulat-ulat lang ta mga kabro no kay murag wala pag yun. Taas pa kayo ang traffic. Taas pa kayo ang traffic. Taas kayo ang linya sa traffic no. Taas kayo ang linya sa traffic mga kabro. May hinungdan ani nga traffic. Yun mga kabro, grabing laaya yun ng traffic ta. Mapuang itag sunod-sunod aning likod aning Fortuner. Abitan kitag siyam-siyam maning style ni mga kabro. Grabe ka traffic oh. Sa may okasyon aning bansalan nganong mura naman nig Davao ka traffic. Kita ni mga kabro, latulat kita ning sunod kita ning likod lubot Fortuner.
On man nga may naka hinungdan aning taas mga yung traffic. As kayo ang traffic mga kabro. Bisi kadali tani. Alangan ito ta. Ay nakuanta sa traffic. Nagtapok ng mga sakinan niring dapita. Dugay kayo ka largan unahan. Na traffic ng taon na nga mawagi ta ni nga tuloy-tuloy man ta sa pagkakaroon traffic yun yun hag mga tao lusot-lusot dire wa patag na patag kamao pa lusot-lusot pa dire pot kayo pa tam sweet dire mga skinita dire. Tulad yun daan yung mga usay nung das traffic ane. Update na mga makarbo ha kung usay nung das traffic ane. Oo, walang bilihok ng gamay ato ang sikyanan. Ipit pa daning. Salamat birds. Nanong alihan man yun nga sa may nadire. Anong mo man pag-iining kasarado dire. Wala nakakus og traffic dire napita kay wa nyo pag-iing kasada. Sa may inyong gitrabaho dire nga wa man magi. Na dilata ta sa ano ni. Oras na to anay na sa manimang kasihan nga tayo trasikulo ano nga may bagay pa sa mga hawa na speakers sada be tawa na to be ang hinungdan na be yan tag susunod din Kia Motors. Wow wala may nakaku sa traffic dito lang napita ko nang gihuot ng mga sakyanan. Wala agad. Wala may traffic dire. Wala gid pagi itong kasada to. Say inungda to bisig nag-crack to petayan na to. Wala gid siya mga kabro. Dire na po napita ang ay naaman di ay ga sinulog. Di ay mo din hinungdan mga ka-traffic mga kabro. Okay naman di ay ga pared ay ga street dancing. So pista ni dire. Naga street dancing muli ni sila di ay. So mo ni siya mga kabro no. Ga street dancing din ni sila. Nice sayawan sa Digos. Wala yung dugay takalusot ani kay naman sila sayawan. Sila sayawan. Mani nga sabi man naman ay ilay okasyon ay diri day. Mani guys na dancing sinulog sinulog bagi sa minari ba. Hoy
gisayaw-sayaw sa tunga kasada. Gihimo may lang street ng kasada noon. Unsa naman eh. Ang kami sige may hulat mas tunga kasada gaulat. Ang namo gisayaw-sayaw ang tunga kasada nga agyanan man eh. Uy. Unsa man sila na nanggara man na mas tungas kasada sayaw-sayaw. Sayaw-sayaw gyud sila gyud. Himo man lang stage ning tungas kasada pagkakuya. Himo lang stage sa tungas kasada mga kabro. Kami pesa ng trapika taon. Makita nyo na ako sayaw-sayawan naman nila sa tunga kasada. Bro, sayaw-sayaw man las tunga dia nga kami Walang daw mga kabro. Muna siya mga kabro. Ay nag-traffic dahil kay naamris tunga kasada kasayaw-sayaw. Mga kabro, ada okasyon rin, okasyon na mo na siya yung dan ay sinulog na pista rin sa kanay bansalan, so moro na hinungdan nga na traffic. Nawang iyong na perwisyo sa iyong sayos tungas kasada. Di galinya mga sakyanan. Pres ang taas ang traffic noon. Napay tricycle wala nakasabot. Ora to. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Please like and comment and share and follow the Facebook page ug sa YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kita-kita na punta sa next video. Thank you, bye bye.